Kay nakita man nimo kini. Ayaw lang usag scroll be. Pwede uban ko mag-ampo ta. Unya, palihog na lang pod ko sa pag-like ug share. Tara, ampo ta. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, bag-ong adlaw na po ang imong gihatag kanamo. Ginoo, uban ni ugyahi kami karong adlaw sa among mga lakaw ug buluhaton nga walay mahitabong dautan kanamo ug sa mga tawo wala maglantaw. Akong iampo ang ilang kaligtasan, Ginoo. Iapel po na ako ampo, Ginoo, ang mga maong leader sa among nasod karon ug sa mga nagduwala niini. Ginoo, ipatagbabaw ang hustisya ug unta magkahiusa sa usa katumong ug unta mahatagan ang mga nanginahanglan sa mga lumulupyo karon. Kining tanan, Ginoo, amo kining gipangayo kanimo sa pangalan ni Hesukristo nga among buhing Ginoo. Amen.